Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Og karon mga higala, niya ang sumpay ni naginapustang sugilanon, Perlas sa Bukid. Kay, abli ang pultahan. Oh, ang barangan. Nilipay nga naa sa tunga sa mga nanugpa nga uwak. Oh, Nigay, tanawa. Ang akong amahang hari ka na. Duulon ko siya. Ayaw, Nigay. Diya ka lang, Toto. Nigay. Oh, Huy, Nigay. Pagamping, my loves. Agoy, ang samnis ni Kay. Kay isog na bitaw niya akong palalap, eh. Uy, hala. Tuwa siya sluyo sa liga nagpasalipod. Agoy, kakuya kung malingian sa barangan. Patay gin minini. Gubat gin may tapoy ni ba? Gahong batog sa gahong. Mahimong usa ka taas, mga Reyna. Susiya ang mamahimo kong katulganan ug andama kini. Oh, mga Reyna. Salamat nga. Wa sila makabantay ni Kay. Dool na lang ko sa kong amahang hari. Mahal kong kapita. Unsay ikasulti mo sa atong bag-ong gingharian? Matahong, di ba? Mataho. Uwa pagyapon siya siyang kaugalingon ng among amahan. Ita ang buhari ni ining dapita ug ang kalibutan sa lampirong mao ang mamahimot ang ulipon ug patyon ta ang tanang masinupagon. Pat yun ang masinupang. Dali na, mahal kong kapikas. Manaka na kitas mamahimot ang katulganan. Ayaw pagkuyog ni amahan kong hari! Ikaw? Oh, ako! Og niya ako kikuhaon ko ng akong amahan. Dali, amahan. Uy, siya! Ako siyang amahan. Busa bawion ko siya. Gamahan ng perlas. Pauli ang akong amahan! Uy! Hain ako! Amahan kong hari, niyakas daw tang barangan. Unsa? Ayaw pagtuunan ng bayana, mahal kong gari. Ako ang imong kapikas! Ha? Dili. Dili ikaw si Reyna Santan. Ayaw na lang ipamugos sa imong kaugalingon sa akong amahan. Dali na, amahan. Dili mo siya mabawi, gikan ka na ko! Ayaw na. Wa ako makailangan mo. Usa siyas kaaway, mahal ko. Ako si Reyna Santan. Nalimot ka lang sa akong hitsura. Ayaw palingla niya ng barangan, mahal ngari. Oh, ikaw? Nainumdum ka na ako. Ako si Toto. Pero... Ako si Nikay, ang usa mo ka anak. Ayaw palingla kanila. Mamatay mo! Oh, ala! Ang itong nga suog. Hayag nga aso nagbangga. Ipalayo din ang akong amahan ko! Mahal ngari! Mamiya na kita rin, dali! Ha? Elmo! Bukta sila! Ibalik ka na ko ang hari! Oh, mga Reyna! Kung ikaw, mamatay ka! Ikaw ang mamatay! Ibalik siya sa pagkatiguang! Dili mo lungtad og dugay mga dautan nga sama kanimo! Dili! Galit ginawa ang barangan! Magawas ka din sa palasyo! Mahal ngari! Bunit lagi na ako, ha? Tora pultahan sa turi pa yung boss! Dali, dali! Unsa man kini na itaburan?
Dali! Ngunit lagi na ako! Nalamat ka! Dili mo mata ang hari! Go! Ah! Ah! Tuan ha? Iyay! Go ka na! Patay ka na, Toto! Ay! Salbay! Sel mo! Liling man ko niya! Labay-labay! Yun lang ko na magpunyal! Ah! Salbay! Sagay! Ray, Ray. Balik si Reyna! Dili! Uy! Mangyari! Dili ko makigaway ni mo! Wa ko'y tugutan nga mo mando ka na ko! Kay ako ang hari! Tuwa na! Tuwa na! Gay! Nabalik na ang hari sa iyang tarong nga pagunahuna! Surrender na lang ilmo! Gay! Dili! Ayuta! Huwag na buwag ayuta! Mahal hari! Managal na dali ito sa pultahan sa turi! Dali! Managal na da! Dali! Manganaog na da! Dali! Ha? Di mo magkakadaog? Mangyari! Natutuwa na! Tabla na ta! Gay! Dali na mahal hari! Tana! Tara! Okay! Ito sila paingon sa pultahan sa turi. Tinalimay mo. Padong o kaguba ng naglutaw nga isa. Manaog ko kapiloy! Dili mo madaugon ang dautan batok sa katarong Madam Bakukang! Dili na ako, Bakukang! Ako na ang reyna sa palasyong itom! Dili mo makuha ang butang at dili para nimo! Hulong na lang sa imong papakadautan! Igsuon mo ang among inahan! Pag umangkon minimos nisa! Mga hinani kong langgam! Patya siya! Mahimo mong balhibo! Mga pitini sa yuta! Patya siya! Mahimo mong mga gagmayng wati! Mas gamhanan na puting perlas kaysa ito mo perlas, Madam Bakukang! Dili mo makuha ang gikan na mo ang among amahang hari! Kung dili ko man siya maangkon, mamatay siya! Mamatay silang tanan! Kung dili sila makaabot sa yuta, gubon ko ang agian ng tore! Dili! Napungkag ang tore! Aray, kasagit sa akong mapagay! Ang ibabaw nga na rin turi. Nag-anam na kabuwak. Oo na, matumpag na tayo ni Mahal Ngari! Kinahanglang magkakanaog kita. Sa di pa mahulak ang turi. Dali! Kamu magkalingkawa sa akong agaw! Ay, masunog ganing tuntuay! Uy! Kung di may magagawa ining natumpang nga turi, labaw pa nga hindi mga ikyas! Tablatang tanan! Ihas ka! Ihatag ako ang hari! Ambi ka ng punyal nga mitaop si Wabagan. Uy! Aray! Gimbot lang! Igo ka lagi! Ito na! Natargetan ni mo! Ano sunod magiliti ay? Dali na. Manaog na kita. Mahal Ngari! Ang atong gitumban! Naganamog kaliki! Muna! Mao na gini! Oh, dili na kita magkalingkawas. Dali! Naganam nagkapupos ang tore! Gamhan ang perlas! Panungas pagkalumpag ang tore! Salamat! Mihonan ng pagkalumpag sa tore! Wala! Yun ang maguyog ang turi! Dali! Mahal Ngari! Mupadayon tas pagkanaog! Dali! Mahal Ngari! Oh, magdali kita. Di ko magkalingkawas sa akong reyna. Grabiha, buhi mo! Buhi ka pagkain mo! Ikaw mabuguan gini mo eh! Di magkamakaumudapig kung sa'y husto kung sa'y dautan. Kung kinautan kung ganda ko! Ayaw siya tumay. Oo. Mga naog na kita. Kinahanglang maabot kita sa ubos sa dili pa mo balik og liyok kining mong turi. Oo, Mahal Ngari! Dali! Oops! Barangan! Hulong na lang! Dili! Kinahanglang mamatay ka! Kay babangga siya akong mga tiguha!
perlas! Tabunis imong gahom ang gahom sa itom nga perlas! Wa ka ni gahom barangan! Kinahanglang matubang ka na sa silot na angay ka ni mo! Dili! May ang baksis ng init-ining naglutaw nga isla! Mayari, doon lang ta si Yuta. Doon lang kita. Oh, nan, yuta na ka na. Ay, luwas na kita, Mayari. Agay! Agay! Mamatay ka! Ikaw ang angay mamatay kay dautan ka! Ay, ay, ay! Diyo! Ayaw ba kagong dalunggan? Ay, ay! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!